Good morning everyone. Mabungahong kabuntagon. Live daw mga igsoon. Kumusta? Medyo paggaw jud ko. Paggaw kay hapon dito mig bukid. So speaker ko live to mga igsoon. Medyo paggaw ko but ako ani siyang gipugos gyud nga gusto ko mo share sa pulong sa Ginoo ninyo. Praise the Lord. Taon na daw ka live no? So ako sa i-share ni sa ko ang personal account. So please share our live this morning mga igsoon. Okay, so ako sang i-share diri no. Abot sa ta. Okay, so again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa itagaan ko niya higayon mga igsoon nga mo share sa iyang balaang pulong. Actually, kani siya nga topic unta nga akong i-share karon is ako ning i-share supposed to be atong niaging adlaw niya ning burnout man nag-set up na ko ba. But praise the Lord kay karon madayon na gyud ni. Salamat sa Ginoo no. Kanina itong topic karon igsoon, it's about sexual sin. Kay usa ni siya karon nga mo nag-ingon nga trending nga struggle pod no. Kabalo naman ako igsoon nga ang ako yung usa sa pinaka specialty is about drug addiction. Unsaon nga mabag-o ta maduol sa Ginoo, unsaon nga matangtang ta nang gapos sa illegal nga droga. So yes, of course, sa karong taknaa panahon na kusog jud na kanang topic kanang illegal drugs about ana kabalo na ta na igsoon. Pero naa say usa nga kusog kayo karon nga mao bitaw daghang pamilya nga nabungkag, kusog kayong premarital sex, kusog kayong mga immorality karon mga igsoon, pornography kusog. Mao sa ni ang usa sa kusog kayo nga issue karon nga guba sa kinabuhi sa mga Kristohanon kaning sexual sin. So mao ni ato ang topic karon igsoon. But before we start, ako rin gipangayog pasensya ang ato ang mga followers kamutanan diya mga igsoon nga taud-taud na ta wala ka live kay sabta jud ko ninyo kay busy kay ko sa ministry sa buluhaton sa Ginoo, Bible study na basta na yung mga important matters ba, and then aside from that nasa ko'y pamilya, na ko'y anak, na ko'y asawa, so di man pwede nga kana bitong ako silang biyan no. So ako ni siyang gipaningkamutan nga mahimo na akong balanse ang akong pagdala sa akong pamilya ug pagdala sa ministry nga gipiyal sa Ginoo. Amen. So ako din gi-shout out katong mga didto gahapon sa Gindolman sa barangay kalimot man ko to Katungawan kay Gindolman mga igsoon. So speaker ko na dito sa ilang 15th anniversary and Thanksgiving no. So maayo kayo ang gibuhat sa Ginoo, nindot kayo ang pagpamuhat sa Holy Spirit. So dito ko gahapon, so akong i-shout out ang tanan nga makakita ni nga video kani nga live na to no nga nasa Gindolman, especially sa ilang pastor dito si Pastor Marjon Cagas. Okay?
Unya katong Brad sa nako nga nastorya na ko gahapon nga usa sa followers na to diri nga akong gipost last night nga grabe ang iyang nag-istorya mi mga igsoon, grabe ang iyang pagkagapo sa illegal droga. Actually dito siya basta-basta, so dili na ako i-mention unsa jud nga nung nakaingon ko, basta bugat jud siya, di siya as in normal nga mga drug addict lang, basta di basta-basta. But gibag-o sa siya sa Ginoo niya, wa siya mag-expect nga mulabay ang ako ang video sa iyang newsfeed, and then ning tan-aw siya, na-bless siya, di nakakuha siya pamaagi nga unsaon pagbag-o, karelate siya nako, karelate sa guniya, no? Akong shout out Brad, salamat kayo, maabot ni mga video. God bless sa imong tibok pamilya, i-appeal di ka sa ako ang prayer, personal prayer. So akong i-shout out na yung tanang mga OFW nga nagsige jug paabot sa tong live, especially sa mga nagtanaw sa YouTube channel na to, because after this ako raman ning i-download niya, i-upload sa tong YouTube channel. Kay sa YouTube manggod kay kanang mas dali bitaw, dali ra kakakita dito, so ako ning i-upload dito. So kung i-shout out ng mga OFW in different countries around the world, shout out sa tanang mga seaman diha, mga seafarer, mga naka-permanent resident, ang Diyos magapanalangin kaninyo, naamo sa akong prayer. Shout out sa tanang mga subscribers ani nga page, labi na sa ato ang duha ka page na to atong gigamit igsoon, Mabungahong Kristohanon. Katong original page not recommended, pero mao ni akong gigamit kanamanam na taron kay ni sakat at shout out na 231,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And of course usa sa page na to nga Mabungahong Kristohanon 2.0, naka-live sa takaron dito, 63,000 followers. And of course atong YouTube channel, don't forget to subscribe, free ra atong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live, no? So tanan-tanan nga nagtan-aw karon, mga higala na ko nga mga kapulisan, shout out ninyong tanan, dili lang ta mo tagsaon kay daghan kayo. Ang i-shout out ang mga brad sa nako, no? Sa Alpaka Paro, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tong Ginoo, mga lagad ta sa Ginoo, no? Kay grabe na karon ang palibot, grabe kadautan, looy ang tao karon kung way Ginoo. Amen. And then napayuban nga magsenog stars, tigsenog stars, wala jud ko nangayo kabalo mo. Kakita ba mo igsoon nga na ako gi-caption diha nga please subscribe, di ba na may mga sitawag na mga pin comment, di ba na may mga pin comment. Ako mo igsoon, wa ni nako giset jud nga ako ang naka-turn on lang ko sa professional mode, pero naay mga setting nga wala na ako gisunod. Kabantay mo nga wala ko yung mga pin post nga please send stars or please subscribe, wala kay kanang ako is purely kabalo na mo igsoon, purely ang akong intention ani is to glorify the Lord, is to encourage other people, and of course for the salvation, a message of hope. Gusto ko igsoon nga way sagol, purely ra gyud pang Ginoo, bahala na si Lord. Amen. So mo na, no? Shout out na ako Cebu City Jail, pasensya na gyud kayo nga dugay na kuha kasulo diha. Kikita pa ko sa mga posts akong team kauban diha from Living Water Christian Fellowship, kitaan pa na ko sila pastora, sila Brad Adzel, tanan. Pero mao lagi busy kayo mga igsoon, everyday na Bible study niya. Nakakuan sa koron, busy sa nakabok ba kay daghan kayo og Thanksgiving bitaw niya. Speaker ko nila mao na nga busy jud kayo, grabe ang pero mao lagi ni para Ginoo raman po ni, no? Pasensya na, no? Pero still shout out na ako Cebu City Jail, mga jail officer dia. And then sila si Brad Aris, Maximum 4, shout out. Okay, and RDC 123, shout out ninyong tanan dia. Sila si Brad Jao, kumusta? Sila si Brad Kenneth, tanan nga na diha. No, ako lagi shout out si Brad Magun ning gawas na, no? Na from RDC na siya, dito na siya dito na siya na priso sa Cebu City Jail, dito siya sa RDC. And then na siya sa Pasil karon together with his whole family, shout out. Kauban sa iyang igsoon og si Brad Ibang sad, shout out, no? Salamat sa Ginoo. So tanan-tanan nga naa sa Cebu City Jail nga nakailan ako, or mga jail officer og team nako from Living Water Christian Fellowship, akong gi-shout out ang tanan, no? Salamat sa Ginoo. And then sa tanan nagtan-aw karon Luzon, Visayas and Mindanao,
mabungahong adlaw, no? Nindot igsuon sa sayong kabuntagon atong unahon ng Ginoo, pinaagi sa pagpamalandong sa iyang pulong, pinaagi sa pag-istorya niya, no? Actually sayo man ko nag-ampo alas 4. Ana ko, hunahuna ko nga. Mag-live ko kay sayo pa kayo, kay akong bata, akong anak igsoon, among anak. Ihatod na ko alas 7 kapin. So pwede pa. Praise the Lord. So salamat sa Ginoo. And then anyway, shout out na ko ang sa pagit Dawahon Island sa Southern Leyte. Shout out na ko ang Pitogo Islands, tanan mga friends na ko diha, mga followers, shout out. And sunod din ako nga schedule mga igsoon, kita-kita tanay mga followers na to sa Loon, na ako sa Sandingan Loon. Speaker ko nila dito sa maorag yapon Thanksgiving anniversary December 6. Nya dayon December 23 Panglao Bohol ko. And then the rest ana is Mindanao na ako sa Jensen ko. And then naaday ko sa Dumaguete pod December 8 and 9. Okay? Kita ta diha mo update ra ta, no? Praise the Lord. So again, I just want to encourage everyone to share our live this morning because this topic trending ni siya kaning about sexual sin. Kay daghan kay nag-struggle ani, daghan kay na fall sa adultery. Even mga alagad sa Ginoo na fall ani adultery, appeal na sa sexual sin. Unsay the best way on how to overcome ani nga sala igsoon, no? Dili ni basta-basta kay daghang mga dinihugang alagad sa Ginoo na bagsak ani sexual sin. Why pili ni, no? Bisag leader, mentor, no? Unsa dia ka dinihugan ka kabanggiitan ka anointed, pwede ka ma-fall aning sexual sin. Like adultery, tanan. Premarital sex na sila sa worship team pero basta na daghan ni duol na ko about ani ilang problema, ilang struggle. No? Mga manag-uyab, nag-una-una, yes. Gihimo na nilang normal ang karumal-dumal sexual sin. Tagaan ta mo igsoon o tips nga unsaon nga ma-overcome na to ni. Okay? So I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila mga igsoon. Praise the Lord. Okay, so let's pray. Let's start this by prayer. Kay maom gyud ni atong pinaka-usa importante igsoon nga mag-ampo ta. Okay? So let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for this blessed opportunity again that you have given to us this morning, early in the morning, Lord God. Walay lain nga angay ipataas, iisa, i-honor, Lord God. Simbahon, bayawon, ngalan lamang ni Kristo Jesus. Lord God, before we start, Lord God, before we listen to your word this morning, please search our hearts, Lord God. Limpyuhi among kasing-kasing, himaming takos, himaming angayan, mamati sa imong pulong, magisgot sa imong pulong, kay imong pulong balaan kini kaayo. Andama among panudlanan nga espirituhanon, Ginoo, aron among masalod, aron amo jong madawat nga dili mausik ang imuhang mensahe, Ginoo. Tagai mi kaalam nga langit nun, tagai mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, masinugtanon sa imong pulong. Holy Spirit, gi-welcome ka namo sa mong pagabuhaton karon. Mamuhat ka, you are our master teacher this morning. Ikaw ang among magtutudlo. Without you, we are nothing. And then, Lord, among gi-welcome imong presensya sa mong pagabuhaton karon. As we listen to your word this morning, ipabati imong gahom, ipabati imong dihog, ipabati imong hikap, imong presensya. And Lord, I pray nga imong i-bless ang tanang listeners, tanang viewers karon. Bisan pa man ang wala pa kabantay, ang mag-replay ani, i-bless, Lord God. Panalangini sila, Ginoo. And I pray, Lord God, nga mahimong mabungahon, mahimong madaugon ang amo ang pamati sa imong pulong karon, Ginoo. And I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. I declare peace of mind right now, Lord God. Walay laing masentro, mafocus ikaw lamang. Wala mi nag-isa og tao, relihiyon, pundok, any denomination, but we lift up only the name of Jesus Christ. Ikaw lamang, Ginoo, ang among ipataas, Ginoo. Because there's no other. Walay lain nga naghatag sa kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ikaw lamang. So we honor you this morning, we adore you, we glorify your holy name.
bayawon ka Ginoo. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Shout out din akong Sia Skeptron in Arms. Mabrad na ko liya. Praise the Lord. So again, usa ka mabungahong kabuntagon ka natong tanan. Praise God. Let's start. Okay, again, our topic for this morning is about how to overcome sexual sin. Okay? So mao ni struggle karon sa mga batan-on, dili lang batan-on sa mga minyo. Okay? O pasensyahin ang mga igsoon nga medyo akong tingog gipugos na ko kay paggaw ko. So gikan ta mga igsoon nagmantala sa mayong balikta gahapon sa bukid sa Gindolman, Bohol. Okay, shout out anang taga Gindolman, God bless. Okay, so atong teksto na makita sa 1 Corinthians chapter 6 verses chapter 6 verses 18 rata na sobra ang atong caption. So 18 rata. 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Ingon di si Paul sa taga Corinto. So ingon si Apostle Paul mga igsoon, run from sexual sin. No other sin so clearly affects the body as this one does. For sexual immorality is a sin against your own body. Again akong balikon. Ingon si Pablo sa 1 Corinthians 6:18, run from sexual sin. No other sin so clearly affects the body. Sa atong lawas, as this one does. For sexual immorality is a sin against your own body. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, this morning, giklaro ni Pablo igsoon, nga way lain nga sala nga makaapekto sa atong lawas, physically, kaning gitawag og sexual sin. Okay? Or sexual immorality. So, regarding sexual sin or sexual immorality, masulod na nini igsoon ang adultery, premarital sex, pornography, masturbation, sulod tanan ani kaning sexual sin. Okay? So, kusog ni karon igsoon kay kusog kayo ang espiritu sa kaulag karong taknaa. Nagkaduol ang pagbalik sa Ginoo. Nagkadautan ang kalibutan, nagkataas igsoon ang level sa kadautan, nagkakusog puning espiritu sa kaulag or spirit of lust, no? Ug daghan kayo nagapos ani, daghan kay muduol na ko nagpa-advise nga pastor, na ako sa worship team, pastor, minyo naman unta ko pastor, pero nagtuo ko nga minyo na ko makabiya na ko aning mga sexual sin, na ako mga gibuhat pastor nga wa malipay ang Ginoo, makabiya na ko aning mga lain-lain nga klase sa sala nga na nabilong sa sexual sin. Apan pastor ngano mang adik man kay ko aning pornography nga minyo naman tako na nakoy asawa na nakoy bana unya ngano man ni pastor nga naglong pamangkoglain wa pa ko na puli wa pa ko natagbaw nagcrave pa ko aning sexual sin unsa may angay na kong buhaton. So daghang mga tao nga nagstruggle ani nga sala igsoon no mao ni ilang gibattle everyday kaning sexual sin. Okay? So tagaan ta mog tips igsoon nga gikan ni Pablo kung unsay buhaton nato para ma-overcome nato ni, or what is the best way or how can we fight this kind of sin kaning sexual immorality or sexual sin. Kabalo pa mo igsoon, simple ra kayo ang pamaagi ni Pablo. Okay? Maybe si Pablo nasulti ni niya kay mao ni yang kasinatian, no? Si Pablo siguro nag-struggle siya ani. Kay di man siguro isulti ni Pablo kani nga pamaagi kung wa niya na sinati like me. Na ko i-share sa uban nato ninyo tanan igsoon nga example about sa how to be set free from illegal drugs. Okay? Nganong nakasulti ko nga inganion nga makagawas ka sa illegal nga droga sa Siabo, inganion nga makaundang kag sigarilyo, makaundang kag inom, makaundang kag pamabay. Nakoy mga tips, nakoy mga counsel, advice. Nganong ako nasulti na kay ako nga sinati ug nahitabo nako. So sama sa ni Pablo, ingon siya dire sa iyang pamaagi nga unsaon nga ma-overcome nato ang sexual sin because maybe nasinati ni Paul, maybe
once upon a time, nag-struggle si Paul ani unya na overcome niya. Iya lang gisulti na to iyang sikreto. Ug ang sikreto ni Pablo igsoon nga unsaon nga maka-overcome ta, makadaog ta aning sexual sin igsoon or sexual immorality. Ang iyang gibutang reaksyon way lain, run from sexual sin. Mudagan ra ka. Maura ni, daog na ka. Meaning igsoon kaning sexual sin dili ni basta-basta. Kay dili pwede nga magpundo ka. Dili pwede abi kay ligon kay ka. Abi kay sige kag prayer and fasting. Abi kay matured Christian na ka. Abi kay dinihuga na ka igsoon. Magpundo ka anang dapita nga matrigger ang gana nimo sa sexual sin. Ingon si Paul igsoon, run, dagan, no? The best example ani igsoon si Jose. Di ba? Si Jose gihagad nga makigilawas sa asawa ni Potiphar. Si Jose igsoon ang iyang gihimo ning dagan siya palayo sa tentasyon. Wala siya nagpundo kay ligon siya. Wala siya nagpundo kay iyang rebukon ang spirit of lust. Wala, ming dagan siya palayo. Sakto ang giingon ni Pablo igsoon. The best way on how to fight sexual sin is to run from it. Mudagan ta. Wala miingon si Pablo nga ma-overcome nimo ang sexual sin. Kinahanglan mainampuon ka. Kinahanglan magpuasa ka og 40 ka adlaw, magpuasa ka og 30 days or 15 days o mao ni imong buhaton, mag-worship lang ka, mao ni imong buhaton, no? Review ka na ang sexual ang spirito sa kaulag. Wala, ang sugo ni Pablo dagan. Dagan meaning among all the sin, ang sexual sin dili ni basta-basta nga sala. Ligon ni ug way maayong laki. Walay maayong babae ani. Walay dinihugan nga babae, walay dinihugan na lalaki. Bisag unsa ka ka-matured nga Christian, gisugo ta ni Pablo, dagani ni, dagan, run from sexual sin. No? Kay nganong daghan kay mga alagad sa Ginoo nga na-fall aning sexual sin, nakakumit og adultery, nakabuntis. Alagad sa Ginoo nga di anointed kayo, grabe og gifts, grabe kay mo preach, igsoon nahog ani. Wala man mudagan. Ang pulong sa Ginoo, mga igsoon nagaingon karon, way lain nga pamaagi nga makadaog ta aning gitawag og sexual sin like adultery, masturbation, premarital sex, bisag unsa nimo ka-anointed nga worship leader. Nganong dagang worship leader nga nabuntis or nakabuntis? Nganong naidagang nasa worship team nga nabuntis or nakabuntis? Mga manag-uyab, mga Kristohano nangabuntis or nakabuntis. Sexual sin nga anuman, wa man mudagan. Nagpundo, ilang gitagag higayon ang demonyo. Pulong sa Ginoo ni nag-ingon mga igsoon, way lain pinaka the best way on how to overcome sexual sin, dagan. Meaning bisag unsa ka kalig-on ayaw pundo. Minyo na ka dinihugan ka ayaw pundo diha dapita nga matrigger ng sala nga gitawag og sexual sin. Amen. Wala ni ingon diri nga aron makapildi ka kay namay sakto igsoon kay naman po'y verse sa Bible nga ningingon si Jesus nga naay mga panghitabo or sitwasyon nga dili nimo na siya madala og ampo lamang kung dili kaubanan sa nimo og puasa. Tinuod nga ang puasa igsoon gamit kayo. Apan gisulti na siya ni Jesus about prayer and fasting. Katutong nay na demon possess. Katutong nay na yawaan na demonyuhan nga wala mapalaya sa mga apostoles. Unya ang advice ni Jesus sa iyang mga disciples nga kaning mga ingani di ni pwede og way puasa. Okay? Tinuod ang pagpuasa, effective kayo. And then, diha po'y sikreto ni Jesus igsoon nga, unsaon nga ma-overcome ang temptation is by word of God. Kung rooted kayo ka mga igsoon sa scripture, sa word ni Lord, pwede na siya, usa na siya kalig-on nga pamaagi nga makabuntog ka sa tentasyon. Parehitong si Jesus gitintal. Kinumdo mo? Unya, ang gibalos ni Jesus is, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, no? Scripture, word ni Lord. Once ikaw ako rooted sa pulong sa Ginoo, posible nindot sana siya nga pamaagi para ma-overcome ang temptation and dinapagyud. Ingon si Jesus, watch and pray so that you will not fall into temptation. Usa sa pamaagi sa pag-overcome sa temptation, may nampuon ta. Muhatag panahon sa pagampo. Mao na ingon ni Jesus, pero regarding sexual sin, wala si Pablo mo ingon diri nga pagpuasa, pagmainampuon, pag unsa dia kinahanglan nga ligon kay ka nga spiritually. Ang giingon diri mga igsoon ni Pablo, run from sexual sin. Kay walay laing sala nga makapaapekto sa atong lawas kanirang sala nga gitawag og sexual sin.
No? Nganong si Pablo ning ingon man nga dagan jud ani nga mga klase sa sala. Kay ngano man, kay balo si Paul nga dili ni basta-basta. Kay balo si Paul nga bisan himastingon ta, may nampuon ta, posible nga ma-fall ka sa sexual sin. Kuha ninyo igsoon. Kabalo si Apostol Paul nga bisan may nampuon ka, bisan mature na nga Kristohanon, pila na kakatuig nga nangalagad sa Ginoo, dinihugan ka nga Kristohanon, anointed kay ka. Daghan kay kag-agi, di ka basta-basta nga Kristohanon. Pero ningon si Paul, dagan. Run from sexual sin. Flee from sexual sin. Amen. Kaya nga naman, posible ka matintal. Si Samson Nixon, nga nung naguba yung ministry. Tungod ni Delilah, tungod sa sexual sin. Si David Nixon, a man after God's own heart. Na fall sa sexual sin. So, daghan kayong mga banggiitan, mga heroes of faith, alagad sa Ginoo nga nabagsak aning sexual sin. Mauning si Pablo nagpainumdum na to karong kabuntagon. If ever na nagtanaw karong nga nag-struggle ka about sexual sin, batanon minyo way pili. Even ako igso na yung mga times nga tintalon ko about sexual sin, di nakalikayan. Apan grasya sa Ginoo, grasya sa Ginoo, tabang sa Ginoo, na overcome na ko. Ang yawa kabalo sa akong weakness before, aside sa illegal nga droga, apil babae, womanizer ko before, hiligi ko babae, daghan ko uyab igsoon. No? Mao niya akong kinabuhi before, drug addiction, drug addict, sexual sin, normal na ako na. No, actually dagang higayon minyono nako. Nagatubang na mi pero wala lahos. So addict kay kuan ni igsoon, kani nga klase sa sala. Apan grasya sa Ginoo giset free ko ni Lord. Ug bisan pa giset free ko ni Lord, wala ko nagkumpensa. Yes, I am familiar with this verse. Run from sexual sin. Mao ni akong gihimo. Kung makabantay na ko nga murag gitrigger na ko sa yawa about sexual sin, di ko magpundo ng dapita. Di ko magpundo ng sitwasyon. Mudagan ko. Amen? Ana na sa igsoon. Dili lang ni regarding aning mga adultery ha. Apil sa pornography. Sexual sin gapon na siya. It leads to masturbation. Once makakita ka nga muraog na may mga di maayo nga mga videos, mga photos nga mga laway bitaw, ayaw pundo na dagan, i-ignore, ayaw entertaina, dagan anang lapita, ayaw itugot nga mudwell kadiha. Kaya ako kang balikon pag ingon igsoon, walay maayong laki, maayong babay, dinihugan, once maghisgot na ta og sexual sin. But the best way on how to overcome this, run from sexual sin. It means nga, ayaw tagaig higayon, nga mo penetrate ning klase sa sala. Kay kaning klase sa sala walay gipili. Akong balikon nganong naay pastor nakabuntis, pare nakabuntis, daghan kay klase-klase nga mga magwawali mga igsoon nakabuntis. Kay ngano man di ni basta-basta nga sala. Si Paul naghatag na tog idea or tips on how to overcome sexual sin. Mao ra gini, run from sexual sin. Amen. Dagan rata sama sa gihimo ni Jose. Si Joseph igsoon gihagad nga makighilawas sa asawa ni Potiphar. Si Joseph igsoon mao gyud ni pinaka the best example ani. Mingdagan siya. Kay si David wala man mudagan ni Batseba. Siya dang nakita siya ni Batseba nga naligo ning tan-aw siya. Mao tong na-trigger ang sexual sin si David nakasala og adultery. Si Samson igsoon hili kay babae, dinihugan kayo, banggiitang alagad sa Ginoo pero wala siya midagan from sexual sin. No, nakighilawas dinon siya. Naguba ang ministry ni Samson, namatay si Samson nga di pa unta to panahon. Okay? Apan si Jose igsoon before siya nahimong gobernador sa Ehipto. Si Joseph igsoon before gi-promote sa Ginoo. Si Joseph before gipauswag sa Ginoo. Dahil time sa iyang kinabuhi nga gitintal siya og sexual sin. Apan si Joseph wala madala. Si Joseph nakadaog kay ngano man, si Joseph ning dagan man. Mao ni akong gibalik-balik ninyo. Dili sa tanang panahon ang pagdagan talawan. Pero naihigayon jud igsoon nga mudagan ka sa tentasyon kay ang imong pagdagan mao'y maghatod nimo sa kadaugan. Dili kapildihan. Tanawa ang uban nga mga Kristiyano nagpakahiro-hiro, abi kay ligon na sila spiritually, abi kay sige sila fasting, abi kay duol sila sa Ginoo, nagpundo sa tentasyon, ang resulta na tintal na hinuon. Nagdanghag man. Dili pot pasabot igsoon nga ligon ta, matured ta spiritually. Pastor na ta, alagad na ta sa Ginoo, dinihugan kay ta, magpundo ka sa tentasyon, labi na kaning gitawag og sexual sin,
gisugo ta ni Pablo, dagan. Ayaw in taon anang dapita kay ma-fall ka, tanawa, nakabuntis ka. Sige magud mo date dia. Sige may pundo na dapita. Sige mo pangit-ngit, pahayag mo mag-date. Tagalangit man ka mo, adto mo sa hayag. Amen. Ana ba, no? Ayaw tagai og opportunity ang yawa nga mo trigger aning sexual sin. Labi na sa mga manag-uyab karon nga nagtan-aw nasa worship team, target mo sa yawa igsoon. Mao na nga limitahi ang iyong panahon. Run from sexual sin. Kung kabalo ka nga ning crave na ang imong unod, kabalo man ka mismo, minggana na gali ka. Murag kabantay ka, murag nanay ning tuhop ba nga ganahan na ka regarding sexual sin, dagan na lang, ayaw og pundo. Dagan. Kay kung di ka mo dagan, mabagsak jud ka. Ya kabalo ba yata igsoon nga kaning mga marites atong palibot nagsiginig paniid na to. Maunay Kristohanon, maunay pastor, maunay worship leader kunuhay, maunay nasa worship team, maunay sige tambong og Bible study. Tanawa na yang kinabuhi, tanawa, di ba? Nay nagtan-aw na to. Hebrews 12:1 igsoon, gilibutan ta sa bagang pundok sa mga saksi, mga himantayon, mga marites. Magsigi na sila atang kung kanus-ata mabagsak makasala. Wa sila nagtanaw sa atuang mga maayong buhat, gitanaw nila kung masipyat ta. Para di ta mabagsak igsoon aning gitawag og sexual sin, dagan. Kung kabalo ka igsoon nga kanang bayhana or kanang lakiha, posible nga ma-trigger ang sala sa sexual sin, dagan. Kung kabalo ka nga imong uyab, mahinungdan nga makasala ka nining sexual sin igsoon, limitahi ang inyong panahon. Amen. Ayaw mo pag hatag og gigayon nga taas kay nga kamurang duha. Yes, ngano man dakog posibilidad nga ma-fall ka ani. Kani ako advice ra ni igsoon. But it's all up to us kung ato ning sundon. Pero diri ko gikan kabalo ko ani, niagi kog pagabatan noon. Di na to tagag lugar ang yawa. Once makabalo ka nga kana nga situation, matrigger ang sexual sin, biyain ang dapita. Samtang naka sa social media, kusog ra ba kayo ng mga laway-laway, kabantay gali ka nga muraog, matrigger ang sexual sin. Scroll down, scroll up, ayaw pundo. Dagan. Again, run from sexual sin. Amen. Maura ni ang sala nga gimensyon ni Pablo nga mudagan ka. Ang uban kay pasukulon ta, ang uban kay pagpuasa, ang uban magampo ta ron di ta matintal, pero sa sexual sin, regarding sexual sin, dagan. Ayaw kumpiyansa. Kung kabalo ka nga muraog, nag-anam-anam na og crave ang imong unod, ang imong lawas nun, nga kailibgon, dagan na lang. Kay kung di ka mo dagan. Si Pablo igsoon aware ana. Maybe na sinati ni Pablo kay nakasulti man siya ani. Mao ning iya ning gisulti sa nato nga walay lain nga pinakamaayo nga pamaagi para makadaog ta aning sexual sin like kanang sala sa pagpangabit, adultery, premarital sex, unsa ba gid diha, fornication, masturbation, dagan na lang gyud. Kung kabalo ka nga kana nga area, kana nga tao, kana nga sitwasyon, kana nga video nga imong gitanaw-tanaw, kana nga website, maka-trigger nga makasala ka og sexual sin, ayaw diha dapita, dagan. Ayaw pundo. Palayo anang dapita. Likayin ang dapita. Once imo nang likayan, once imo nang daganan, di ka talawan. Kundili, maunay maghatod ni mos kadaugan. Amen. Kay igsoon sa tinuod lang daghan kay mga minyo nga nagkabulag, nasangit aning sexual sin, kabit-kabit, adultery. Ngano man, wa man mudagan, no? Minghatag man og panahon ni noon nga magsige og chat-chat atong crush niya, no? Layo ra yang asawa, layo ra yang banaw niya. Ning hatag og higayon nga naa siya suod nga laki, nasa suod nga babae, pero mga minyo na sila, no? Nagkumpiyansa kay ligon nga Kristohanon, pero why kumpiyansa? Again, akong balikon, si Pablo mismo ni ingon. Si Pablo igsoon, banggiita ning alagad sa Ginoo. Ug ang iyang giingon, dagan, gyud. Amen, dagan, ayaw pundo, ayaw kumpiyansa. Kay kaning sexual sin, dili ni ordinaryo nga sala, dili ni basta-basta nga sala igsoon, dili ni siya basta-basta nga tentasyon. Walay maing laki ani, no? Abi yung megso na ako'y mga sa 13 years na ako nga na-mastor, na ako'y nakitaan nga mga nag-una pa na ako, na ako'y mga nadungog nga testimony nga naagali pastor nga gidagit niya ang asawa sa pastor gyapon. Nag-uban sila. Pastor nga nakabuntis og laing babae. Nasa worship team, nasa grabe, no?
Di ni basta-basta og kakumbensaan. Ug para makalingkawas ta ni, para maka-escape, maka-overcome ta ni, maka-fight ta ni nga klase sa sala. Way lain. Dagan, run from sexual sin. Nganong ako ning gi-share? Ako sad mao ni akong gibuhat. Makabantay gali ko mga igsoon nga ayay na trigger. Yes, in Jesus name, but still daganan ako. Di ko magpundo ng dapita. Yes, ako daghan ning na-bless akong kinabuhi kay grasya sa Ginoo, himaya sa Ginoo, wadyo ako gigamit daw ko sa Ginoo. Ako daw ang naghatag og motivation nila para muduol sa Ginoo. Daghan nga na mga testimony nga muduol na ko. Ikaw jud gigamit sa Ginoo, pastor nga na. Pero wala sila kabalo nga other side or na mga areas akong kinabuhi nga nagupo-hupo ang yawa nako. Kay gusto siya nga balikon ko sa kaniadto. Kay ang yawa igsoon familiar sa akong weakness. Ang yawa familiar sa akong favorite sin before. Kabalo ang yawa nga hilig ko anak pod sexual sin. Mao na kung makabantay na gali ko nga murag ning penetrate na gamay, mudagan ako. Mulikay ko, mulihay ko nga anuman. Way maayong laki, way dinihugan kung maghisgot ta og sexual sin. Dagang pastor na kasalaan ni. Alagad sa Ginoo, mga banggiitan, anointed worship leader, anointed guitarist, tanan, drummer, nasa worship team, nasa ministry, nakasalaan eh. Nga naman, sakto si Pablo, walay laing pinakamaayo nga buhaton, kung maghisgot ta og kabit-kabit, kung maghisgot ta og sexual sin, dagan, balag ingnon ka nga talawan, at least kana nga pagdagan nimo, padulong na sa kadaugan. Kaysa magpundo ka, magpakahiro ka, nga ligon ka, pagtaod-taod na fall ka sa sexual sin. Amen. Dagan. Kaya kung balikon igsoon, si Pablo wala ning ingon para ma-overcome nimo ang sexual sin. Kinahanglan mainampuon ka 3 times a day, pagampo. Magampo kag po ka oras, magampo kag 6 hours, magampo ka og pila na, magampo ka og 2 ka oras og 40 minutos kay tight sa 24 hours, no? Or magpuasa ka og 40 days. Sunduga si Jesus, wala si Pablo ni ingon. Amen. Kung dili si Pablo ni ingon, kung gusto ka nga maka-overcome sa sexual sin, dagan. Wa siya moingon nga kinahanglan mainampuon ka mauna sige kag basag Bible, mauni pagpuasa og ngani kataas sa adlaw, wala. Dagan ra gyud ang bugtong solusyon para di ka matintal sa sexual sin. Dagan. Meaning, di ni siya ordinaryo. Di garantiya nga ligon ta spiritually. Dili garantiya nga dasi kita nga Kristohanon, matured ta nga Kristohanon. Di garantiya nga anointed ta. Dagan gyapon ta, managan ta. Nganuman, kay mauni ang pamaagi para ma-overcome na to ang sala sa sayop nga pakigilawas, masturbation, or unsa man ang klase sa sala, basta nabilong sa sexual sin, pornography, unsa man dia, dagan, likay. Dagan, it means likay. Ayaw pundo, palayo anang dapita, aron di ka madala. Sumao na ang pamaagi para ma-overcome na to ang sexual sin. Amen? Sumao na ang mensahe sa Ginoo, mga igsuning taknas, kabuntagon, gipainomduman ta. So, in other words, bisag unsa na to kadasig sa Ginoo, bisag unsa na to kalig-on spiritually, bisag unsa na to kadinihugan, bisag unsa na ta kadugay sa ministry, ayaw kumpensa sa sexual sin, ayaw pundo, dagan, ayaw pagpakahiro, kay posible ka mabagsak, hulong sa Ginoo nagsulti. Ug daghan sa tang nakita ana, anointed, nakabuntes, nakasala, di ba? Kabantay mo. Dinihugan kayo, pero pagkasal nila, nimbutoy na daan. Di man niya ako panguanig son, realidad ni. Nga naman, nagkumbiyansa, wala mo dagan sa aning gitawag og sexual sin. Again, before I end this one, igsoon, dili ni basta-basta nga sala. Dili ordinaryo og lahi ni siya kaysa ubang sala. So, ang advice ni Paul para maka-overcome ta sa sexual sin, like adultery, like premarital sex, fornication, masturbation, pornography, unsa man diha, kalawayan igsoon, para maka-overcome tani, likay na lang kita, dagan, run from sexual sin, kay way laing sala nga makaapekto
sa atong lawas, physical body, kaning sexual sin. Amen. And remember this, our body is the temple of the Holy Spirit. Dapat ma-honor si Lord. Ingon si Pablo sa mga next line, ani. Kung sa ingon ni Pablo, akong basahon tanana, 1 Corinthians chapter 6 verses 18 to 20, run from sexual sin. No other sin so clearly affects the body as this one does. And then next, for sexual immorality is a sin against your own body. Walay laing sala nga kontra sa atong lawas, nga atong gikontra atong lawas against our own body, sexual sin. And then verse 19, don't you realize that your body, atong lawas, is the temple of the Holy Spirit who lives in you and was given to you by God? You do not belong to yourself. Igsoon, dili na ni atoa. Kay nga naman, for God bought you with a high price. Gipalit ta sa taas nga presyo. Unsa man, kinabuhi ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. And the last line, ingon si Paul, so you must honor God with your body. Dapat i-honor na to si Lord pinagi sa itong body. And the best way to honor God with our body is to run from sexual sin. Mudagan ta. Dili ta magpauyon sa tong gana, magpauyon sa tong gibati. Kung kabalo ka nga naibog na ka ng lakiha, kung kabalo ka nga naibog na ka ng bajiha, bayhana unya minyo ka. Kung kabalo ka nga taas na kayong panahon sa imong uyab nya murag ganahan na ka, musulod anang gitawag og fornication, premarital sex, masturbation or unsa dia, dagan likay. Kay way mayong laki ug mayong babae, ani nga sala igsoon. Bisag unsa ka kabanggiitan ka dinihugan, gisugo ta ni Pablo nga usa sa banggiitang alagad sa Ginoo. Dagani na nga sala, run from sexual sin. Ug sa imong pagdagan, mao nay maghatod nimo sa imong kadaugan. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this morning about sexual sin, Lord God, because I know and I believe, Lord God, ako nakita karon Ginoo nga daghang pamilya ang naguba. Daghang marriage Ginoo nga mga minyo na mga kasado na nabungkag Ginoo. Ming taas ang number sa percentage, Lord, nga nangabungkag nga pamilya, broken family. Kay nadala aning gitawag og sin of adultery nga nabilong sa sexual sin. Siguro tungod kay wala namo ni gibuhat Ginoo nga mudagan mi. So Lord God, I pray nga kani nga mensahe karon mao ni among kuptan pag-ayo ug di mi makalimot nga di mi magkumpensa. Bisag unsa na mo kadasig, bisag unsa na mo kadinihugan, mudagan gud mi, mupalayo mi aning klase sa sala Ginoo. Kay way maing laki, way maayong babae ani. Bisag unsa pa mi kaya kalig-on Ginoo spiritually. Imong pulong nag-ingon mudagan mi sa sexual sin. Kaya nga among pagdagan maghatod namo sa kadaugan. So Lord, thank you for your word. I pray nga kani nga mensahe dili mo labayng kawang apan amo ning kinabuhion. O kani nga message, Lord God, mao ni hinungdan nga malig-on ang among relasyon sa among kaminyoon. Kani nga message, Lord God, mao ni hinungdan nga makalikay mi sa pagpakasala Ginoo. Anang gitawag og sexual sin. Kundili magkinabuhi mi nga balaan kay imo ming gitawag sa pagkabalaan dili sa kahugawan. Ug ang among lawas, Lord God, according to your word, templo sa Espiritu Santo. Dili na kami ang tag-iya ni Ginoo tungod kay gipalit na minimo sa mahal nga bili, kinabuhi nimo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Mao na Lord God nga kami nag-aampo Lord God nga ang matag-usa nga nakadungog karon Ginoo. Gusto mi Lord nga himahimaya ka sa among lawas, dili ka magsubo, kung dili mahimaya ka, ma-honor ka, mag-glorify ka. So tabangi mi Ginoo sa pagkinabuhi nga balaan nining kalibutan karon nga puno sa kalawayan ug kahugawan. Tabangi mi kay wala mi mahimo Lord God. Hallelujah. Ang tabangi sad mi Lord nga dili mi magpakahiro regarding aning sexual sin nga magpabilib mi nga lig-on mi, kundi makakat-on mi paglikay, pagdagan Ginoo. Dili entertino ning ingani nga klase Ginoo nga sala. Kay posible nga ma-fall mi bisag unsa mi kalig-on. Lord, thank you for your message this morning. And I pray to all of the viewers right now nga nagtan-aw labi na mga minyo Ginoo. Lord, protection ni ang among kaminyoon nga dili may mabagsak nining mga sexual sin. Mga magtiayon nga nagtan-aw karon Lord God, ampingan nimo Ginoo ang among kaminyoon. Mga manag-uyab Ginoo, protection ni Ginoo nga dili ma-fall sa premarital sex kundi balaana ang among mga relasyon Ginoo. In Jesus name. Thank you Lord God. And right now I continue to pray Lord to all of the viewers, to all of the listeners, and sa uban sad nga mag-replay ani unya Ginoo.
I pray, Lord God, mga padayon kapag pamuhat sa ilang kinabuhi karon. Kabalo ka, Lord God, kung unsang ilang need ron, Lord God. Kabalo ka sa ilang mga cross nga gipasan, ilang mga silent battles, mga struggles, Lord God. You are so familiar with them. So, Lord, I pray nga sa mga dapit sa ilang kinabuhi karon nga need ang imong milagro, need imong tabang, mamuhat ka, Ginoo. Tagbuay lang panginahanglan, Lord God. Tagaig kaayuhan kung naay mga nasa balatian karon, I declare, Lord God, complete healing in Jesus' name. And I declare, Lord God, sa imong word, nagaingon ka sa imong labod na ayaw mi. So I declare healing in Jesus' name, physically and emotionally. O sa tanan nga nagtanaw karon, Lord, nga gapos sa mga makadaot nga bisyo, any addiction that comes from the devil, I declare deliverance in Jesus' name. I declare transformation in Jesus' name. Sa tanan nga nagtanaw karon nga naay mga utang, I declare maimpas ang utang sa pamaagi nimo. Sa tanan nga mga negosyante, I declare prosperity ug di ka makalimtan, Lord God, that you are the blesser in Jesus' name. Sa tanan nga naay mga trabaho, I declare promotion in Jesus' name, favor in Jesus' name. Ug di sad ka malimtan, Ginoo, knowing that you are the source. Yes, gi-bless sila. Naka-income sila, apan imong gi-bless ang buhat sa ilang kamot lang. O sa tanan nga mga walay trabaho, nga nag-need og work, I declare open doors and opportunity for a job in Jesus' name. Tanan-tanan nga nagtanaw karon nga nagkinahanglag kaluwasan sa ilang tibok family, I declare salvation to their whole family in Jesus' name. Tanan-tanan, Ginoo, unsa may ilang need karon, Lord God, tanan nga mga na-depressed, I declare comfort, I declare hope in Jesus' name. Ibutang sa ilang kasing-kasing ang paglaom karon, Ginoo, that you are in complete control of everything. Salamat, Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, amo ang kunon ang milagro, amo ang kunon ang panalangin, ang grasya, ang kaibulungang butang, gikan kanimo, amo ang kunon ang kaluwasan, kagawasan, kabag-uhan, amo ang kunon, Ginoo, ang panalangin, Ginoo. Amo ang kunon, Lord God, nga among giklaim, Lord God, nga among tinguha karon i-grant nimo. Mao kini among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga mao among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Praise the Lord. That's all for this morning. So, thank you for being with me, mga igsoon. So, salamat kayo. See you next time, makabakante ko. So, I will always keep you in my prayers, all of you, mga igsoon. And then, this time akong ibalik ang tanang himaya og dungog sa tumbuhi nga Dios. He alone deserve all the glory. So, I declare nga sa karong adlaw, it's gonna be a fruitful day. Tanang buhat sa inyong mga kamot, i-bless ni Lord. Mga OFW, panalanginan mo sa Ginoo. Pabor sa inyong amo, tagaan mo mayong panglawas. And tanang buhat sa inyong kamot, i-bless sa Ginoo, mga igsoon. No? So, don't forget, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Pwede sa ninyo i-share atong page, igsoon. And don't forget to subscribe sa atong YouTube channel. Free to subscribe. Kaning live na to karon ako ni siyang i-download niya, akong i-upload dito sa atong YouTube channel. Unsay name sa imong YouTube channel, Pastor? Mao ra gyapon sa page Mabungahong Kristohanon. Ayaw tong Kristohanong mabungahon na, kay black na to, Mabungahong Kristohanon. Na ang link sa caption na nga live. Okay, so that's all for this morning, igsoon. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan, ampingan ta, ubanan ta niya, sa tanan natong pagabuhaton, proteksyonan ta. And this time, mga akong ikabilin kaninyo, mga igsoon, padayon lang ta sa pagampo, ubanan sa pagamping, aron makaabante ta kanunay sa ato ang pagkinabuhi nining kalibutan nga grabe na kadautan. Grasya gyud tanan sa Ginoo nga maka-overcome ta igsoon sa mga challenge. Amen. So again, that's all for this morning. See you next time. God bless everyone.